Ikakawhag usa nga Domingo sulod sa tuig. Matod sa panultihon, ang pagtuo magsugod diin ang kahibalo matapos. Where reason ends, faith begins. Kini mao ang kamatuoran nga gipadayag sa atong ebanghelyo. Daghang mga tawo nga namati sa mga pulong ni Kristo nagbagulbol tungod kay lisud kaayo sabton ug lisud kaayo dawaton ang iyang pagtulun-an mahitungod sa pagkaon sa iyang unod ug pag-inom sa iyang dugo. Dili gayud kini matugkad sa pagsabot, pinaagi lamang sa hunahuna sa tawo. Dinhi natapos ang tawhanong kahibalo ug dinhi usab kinahanglan sugdan ang pagtuo. Apan, pipila sa mga tinun-an nabugnaw sa pagsunod kang Kristo, kay wala man sila mudawat niini sa pagtuo. Tungod niini, daghan sa mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Niining ikakawhaag usa nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, si Jesus buot usab mangutana kanato. Ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Palihog manindog ug sa hiniusang kasing-kasing ipakita ta ang atong pag-unong kaniya diha sa pagtuo. Ngalan sa Mahag, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon si Kristo ang manaa kanato, pinagi siyang pulong atong madungog karon ug sa Eucharistia ang ilawas ug dugo nga atong magkalawat. Bisan sa itong pagkalawat diyan ang spiritual communion. Magdala ang iyang presensya diya kanato og kalinaw, mga panalangin, manghinaota panalangin sa kayon sa mga sakit ug lawas nga itong kinahanglan. O maandang kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na ito ang atong mga sala. Isubilo
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluan ng atong mga sala, dadungan tos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Salamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pindong Jesu-Kristo, bugtong anak sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuong samahan, dawatan ang pagamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangtuno, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Ama. Mag-ampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna o sa kasing-kasing. Dinisa mo ang gugma alang sa imong gisugo kanamo. O sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami papangita sa mga butang bililhon na magdala kanamo sa matuog nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gipili sa mga Hebreo ang pag-alagad sa Ginoo, kay siya man ang Dios nga nagluwas kanila gikan sa kalupnan sa Ehipto. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Josue. Atong pamation. Gitigom ni Josue ang tanang banay sa Israel didto sa Sikem. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom, ang mga opisyal sa Israel, ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingna ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo, nagpuyo sa tabok sa suba sa Euphrates, ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw, kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia, o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon dinhi sa yuta
nga gipuy-an ninyo karon. Apan alang kanako ug sa akong pamilya, mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mubiya sa Ginoo, ni moalagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios, nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanato sa kaulipnan sa Ehipto. Ug nakita nato ang dakong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan, bisan diin kita paingon, taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas, giabog sa Ginoo ang katawhan ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa, mag-alagad kami sa Ginoo, kay siya amo mang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, sa iyang pagdayig maaniya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon magadungog ka nako ug kalipay. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong ug nagapatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Sa pagsampit sa matarong, namati kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa gisulay nga tawo, ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga naguol sa tawo nga matarong, apan niining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan, ug walay usa kanila nga mabali. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang kaminyoon sa lalaki ug babay,
naglarawan sa panaghiusa ni Kristo ug sa iyang simbahan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo. Diha sa bugos niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakanon niya kini ug atimanon, sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas, sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan, ug sa akong hunahuna, nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an na kadungog ni ini, umiingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana, kisa may makasabot ni ini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo sa Jesus nga nabagulbol ang iyang mga tinun-an bahin ni ini. Busag giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang girikanang mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang maghatag o kinabuhi mo ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Mga pulong akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. Pagpila kaninyo,
wala manuo. Nabelo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay mutuo, ug kinsay magbudhi kaniya. Umidugang siya sa mag-ingon, "Mamanggani nga gisultihan ko na kamo, na walay makaari ka nako, gawas kun itugot kini sa amahan." Tungod ini daghan siya mga tinunan mibiya, wala na gayod mo kuyog kaniya. Kung sa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan, ug kamo, mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami, nasayod, nga ikaw maong balaan nga may anhi gikan sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa ato niyang pagkalawat sa lawas ni Kristo, moingon ko kaninyo nga lawas ni Kristo ang inyong itubag. Amen. Kung nahinumdo mo, ako ay nagipasabot sa niaging Domingo, ang kahulugan nga pulong Amen. Nga kung ikaw mingon ka Amen, imong gipasabot nga ikaw nagtuo ka nga kini imong kalawat lawas ug dugo ni Kristo. Munang musimba ta, mukalawat ta. Kung ikaw paingon nimo Amen, ikaduha nimong ang pasabot mao kini. Kaya ikaw mituo ka na kining pan og bino diha sa konsagrasyon sa gahong gihatas Dios sa pare. Naingon siya, kini akong lawas, kini akong dugo, nahimo ginang lawas ug dugo ni Kristo. Muna nga simbahon ginato kay kana lawas ug dugo ni Kristo. Ikatulo ang kahulugan sa amin ini kalawat nato mao kini nga ang atong pagtuo nga atong kalawat maugyud si Kristo. O di lang si Kristo, no? Atong ikalawat o gidawat hasta ang tanan niyang pagtulunan. No, bitaw, kung kita mukalawat o nata sa sala, sa tupa, wat na mutuman sa sugo sa Ginoo, di tang makalawat. Kaya matamutuo, subang niyang pagtulunan. Ug mao nga kining gitawag na to kining pagkalawat ingon na to Amen, mamatigdan nimo murag gyapon imong gibago imong panumpa sa bunyag. Mukalawat din ka unas tanan imong ginulsulan ang imong sala, isalikway nimo ang imong kasalanan, unya mutuo ka nga imong kalawat mao sa Jesucristo atong Ginoo nga nahimugso diha sa Mahal nga Birhen, namatay, ilubong, nabanhaw ug karon ana sa Eucharistia. Imong gibawag ang panumpa sa bunyag. Mga isuon, tinumdum ko, nagbunyag ko ba? Batan-on ka itong magtiayon, ilang anak bagong first child nila, ang ilang mga classmate, taghang kayo mga sponsors. Muna nga mitras nagbunyag ko, muna pagkayagaw, gil ba? Kaya di nilang gitawag itong sa magbunyag, selfie muna. No? Nag-selfie. Bisa pagbunyag na sad, kanang mga seremonya sa bunyag, kada liuks pare, iselfie lang yun yapon. Hato naabot sa panahon, nga iingon ka nga nangotanan ako ba kana bitang isalikway ba ninyo ang sala usa pagtubag nga tuwa mong tan-aw sa kamera kay selfie ka mo tan-aw ka dito hasta ang likanan iwa manubag ingo ustoy itubag mo ina isalikway ninyo nanubag sa taon isalikway ninyo sa tanas yes tubag daw sa likway.
nagatuo ka mo sa Diyos Amahan, makagahom sa tanan, isalikway. Wag yun, una. Kaya tuwa rin ito, distracted, gil ba? Basta mga bata, noon. Waso na distracted kayo. May suon mo rabitaw ka ng katawan no? Pero, sulti anti ka, sa itong kinabuhi ba? Sa pweso kinabuhi ba? Daghang panahon nga kita pangutan-on ni ini. Pero katuo bita sa Diyos. Pero, tungkol kaya ma-distracted ta, ang atong masulti, isalikway. Kung ay nagpanigin na ng kaduhang pagbasa ni San Pablo, nga ingon, bahis kaminyoon ba? Sa mga pagkasulti ng San Pablo, ang kaminyoon, ang gugma sa magtiayon ba nag-asawa, sama sa gugma sa Diyos, nga ito siyang simbahan. Nga way kinutuban, way katapusan, puno gyud sa pagmahal. Mao man ay punto diha. Kana mao na ang kabubuton sa Ginoo. Mao na siya. Pero hibaw man ta sa kaminyoon, ma-distracted na gani sa gitaw sa kapuol, sa kalagot, sa pangabit, ma-distracted na gani ang butanga. Napunan pag yun anang gitawag itong mga tao nga naa sa kongreso nga maingon na magbalaod ta. Magbalaod ta. Nga di na ginasa yung mga asawa. O yung bana, ay pagbuwag mo Kung kini maka-distract na to mga igsuon, rumatikod ka, daghang kay ka na to. Mga Katoliko, mga Kristiyanos. Kaya distracted ni ini. Sa itong tubag. Nagatuo ka ni Kristo, ang atong Ginoo. Tubag, salikway. Services, divorce. Ganahan sa mga Katoliko o Kristiyanos. Distracted. Tanawa itong issue sa tawag na ito birth control. No? Ang siwa, nag-awhag ka na ito. No? Nga, nag-control ta. No? Maayo na siya. Basta gamitan lang ang natural nga pamaagi. Bantay nga dili ng mga artificial kaya makadaot na si mong lawas. Makadaot na relasyon diha kaninyo. Ahag ang simbahan. Mauna ang sulti simbahan. Pero na-distracted man siya punta. Kaya daghan man kayo mga opinion. Ambot, dito may sigutan din But it boils down to this. Nga, ano magbuot ng simbahan yun? Importante, couple's choice. Ilan ang kinabuhi, ilan ang lawas, sila magbuot couple's choice. Dili God's choice. Siya nitabo. Maog yun hitabo gyapon. Na-distracted ta, nga ang pagtulong sa simbahan, nagtudlo ka na to, nga buhaton ta ni, sa itong gitubag, salikway. Nanapag ni balaod, patunhay na nang gitawag to contraceptives. Katulik ko. Maghuway lang na to, no? Sa supapag yun, on the issue of death penalty, sa supapag yun for Francis, ba? By all means, di na maunahuna sa Ginoo sa simbahan. Unahuna is tunhay kinabuhi, luwason ang kinabuhi. Minsan may kinabuhi pa, kinahanglang yun. Di tapuson. Patungod lagi sa panahon na distracted na gitawag itong mga kahimtang kados panahon, nga sobra kayong mga violence, dagko pa yung mga patay diha, ang drug addiction tanan, no? Dagkan na makaingon mayroong naipatay, kaya mo nang nag-substance di ba? Napunan pa sa usama gitawag itong kongreso, yung sige, mag-death penalty ta. Magsuon, ma-distracted ka. Ito tanawa siya nitabo. Katoliko ta, Kristiyanos ta. Iba na ta, mituo ka sa Ginoo. No, salikway na to. Distracted ta. Ang butog ano ba? Di tayo magkaamgo nini, no? Why can't you not realize this? No? I was thinking, kinabuhi ba? Layo pa, with regards to morals and faith ba? So pagtuo, sa pamatasan. No? Daghang kaayong hisgot nga. Maayo kini, praktikal kini,
may rason, scientific ini, whatever it is, daghan, no? Pero musulti na sa Santo Papa uban sa obispuhan nga mauni ang saktong pamatasan in faith and morals, mga igsoon. I don't know if kumuto na naon ba, whom should we believe? Sila o ang atong Santo Papa o atong simbahan o obispuhan nga diin giingnan sa Ginoo nga ang ilahang sila will be guided by the Spirit. Faith and morals gani di gis na masayo. Whom should I believe? Kini mga expert kaayo nga scientific o kini gitawag na to giingnan sa ang atong simbahan to Papa with faith and morals, sila nagsulti sa kibubuton sa Dios. Ako usahay bisag magina ka sa argumento nga murag valid kayo, pero bisag usa pa ka valid, so kuhi gani sulti sa Santo Papa og sa tong simbahan. I will go where the Pope is. You will not be mistaken. He knows it. Pangiso doon na kaisulti din ninyo, bagikan lang ko sa retreat mo nag-retreat mo mga pare. Kung ano yung mga 2,500 kapin mga pare sa whole region ng Visayas. No? Nagpundok mo niya, gipatog pa nagtigong sa mga pare. Dito, no? Among bat-bat ba ang gitawag na ito pabalandungan, giampuan ang kalimutan, code of conduct bitaw sa kaparian ba? No? Nga blagda pamatasan isip o sa kapari. Haron nga kining year of the clergy consecrated life ba, ang pare mahimong mo alagad nga as a renewed servant ba, nga mas makalagad gayod sa parokya o sa katawhan. Muna sa pila ka mga adlaw, muna giampuan, walandungan, gibatbat, giutingkay, gipaambitan tanan ng igsoon. No? Daghang kayo mga sugyot. Tunod, wag yun, yagyagay gisadan. Painful sometimes. Many times yun. Yagyag tanan yun. No? Kurun sa. Daghang mga suggestions, daghan ang tanan, which is good. Pero sa kabutang yun nga labing importante uwa yun. That we were made to believe. Nga ningon, nga ang ato ang pagkapare, di lang pagkapare, or any Christian for that matter. No? Mahimo lang ka. No? Imong kinabuhi, ningon na to, ang lagdang numero 1 mo, na kinahanglang yun, ang imong kinabuhi is Christ-centered. You chose Christ yun. Pamalandong dito, sagaran nga nung ang nagkabulilyaso, nagkabangbuang, nagkaskandaloso, ang kinabuhi ng mga kaparian, it will boil down to tungod kay you are self-centered. Naa, ika ang sentro, dili ang Ginoo. Kumatikod ka, bisag sa atong kinabuhi. Ang imong gawin sentro, imong kaugalingon lamang, imong gusto, imong plano, imong tanan, imong damgo, makahimukat yun imong kinabuhi. Mabisan kinsa ka, labo pa sa mga pare. Pero kung sa atong kinabuhi, sentro gani yun ang Ginoo. Sentro ang Ginoo. Matigdan nimo nga ang imuhang trabaho, ang imuhang kinabuhi, dila kay hapsay, husay, bisa pas mga pagsulay, ug energize ka, ug somehow, you do always something right. Muningon, if you love, do anything you want. Because you will never go wrong kung ang Ginoo sa imong kinabuhi. So diha gyud sugdi gyud. Sugdi nga focus ta nga sentro si Kristo sa ato ang kinabuhi. Sentro. Di ni sayon baya. Di ni sayon mo na nga yahwag. Ang unang exercise mo kini. Nga unta mga pare, no? Mga pare, magmaampuhon yun. Usa kapag ampo nga gi-suggest, no? Gipaambot, nga nagyong gitawag tog the power of the Eucharist sa Blessed Sacrament ka nagitawag tog the adoration. Labi pa ka ng 1 hour adoration sa Blessed Sacrament. No? Wherein, somehow, nga sa imuhang makafocus ka, no? Ni Kristo sa imong kinabuhi. Mura bag,
Every day, somehow you're reminded ba, nga it's all about Christ. Because of Christ, and only Christ. When you first connect to Christ. Kaya magsugda na, then your day will go just orderly. Unahon si Kristo. Nakabasa ko og pag-ampo ni St. Augustine, and I would just like to pray this with you. May tama itong mauni atong ampo in front of the Blessed Sacrament ba? No? Then St. Augustine ni siya ang iyang pag-ampo. You know St. Augustine ba? Ang iyang kinabuhi sa topsy-turvy until he found Christ. O si Kristo resito siya kinabuhi. Ingon ini ang pag-ampo. No? Kung siya, and let us pray, and I'm praying for this, and I hope we will be praying this in front of the Blessed Sacrament. Jesus Christ, Jesus Master, Ginoo nga, Jesus nga kung Ginoo. May I know myself and know you. Unta ako makaila ko sa kaugalingon, kung makaila jud ko kag kanimo. May I desire nothing if not you. Unta wa ko'y laing pangandoy gawas kung ikaw lang, you. May I forget myself and love you. Kalimot ako sa kaugalingon o ikaw lang yun ang akong mahalon. May I do everything because of you. Buhaton ako, bisag unsa, tungod og alang kanimo. May I humble myself and exalt you. Kapaubos unta ako, haron sa kinabuhi, ikaw himayaon kanunay. It's not about me, it's about you. May I think of nothing if not you. Unta, akong nahuna, wailain kundili, ikaw ra gyud. May I die to myself and live in you. Unta akong kinabuhi, patay kini haron, mabuhi ako, uban kanimo. Whatever happens, may accept from you. Sa unsay metabo dawaton ko nigikan diha kanimo. May I renounce myself and follow you. Unta, kalimtan ako kaugalingon. Haron ako musunod diha kanunay kanimo. May I be worthy to be defended by you. Unta, ako ang ayan na imong kapanalipdan. May I be among the chosen by you. Unta ako, apil sa imong mga pinili. May I mistrust myself and trust you. Unta, wa ko'y laing kasaligan, dili ako kundili, ikaw labaw sa tanan. May I be willing to obey because of you. Unta ako mutuman lang sa sugo. Because of you, nothing else. May I cling to nothing if not to you. Wata ko'y dangpanan, gawas ikaw lang yun, labaw sa tanan. And may I be poor, may mo kong kabos, tungod kanimo. Look upon me that I may love you. Tutuki ako Ginoo. Nututo ko kanimo, tutuki ako Ginoo. Haron ako mahigugma kanimo. Call me that I may see you. Tawag ako Ginoo. Haron ko mga lingi kanunay kanimo. And in eternity, may I delight in you. O diha sa hantuds, akong ta maghimaya uban kanimo. I choose Christ. Amen. Yung nagatuo ako sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ubuha sa langit ug sa yuta. O Yesu Kristo, yang anak ubugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Birhen. Sa gisogo ni Poncio Pilato. Sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ikan ditong balik siya ang paghukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, pasaduan sa mga sala, mga banhaw sa lawas, sa kalabuhing dayon. Amen. Wala kita'y kapainan gawa sa Ginoo, kan sa mga pulong naghatag sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita kaniya sa pag-ingon, ikaw ang amo ang paglaom, Ginoo.
simbahan, hilabi na ang mga nangulo niini, magsangyaw unta sa ebanghelyo nga puno sa gugma ug pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga taliwala sa mga hagit ug pagsulay, ang mga matinud-anong alagad sa gobyerno, dili unta mabugnaw sa ilang pagpanerbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang pagsaulog sa tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, maghatag unta kanato sa dugang kasibot sa pagsanong sa pagtawag sa pagkabalaan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa panahon nga dili masabtan sa atong panghuna-huna ang lihok sa Dios diya sa atong kinabuhi, magpabilin unta gihapon kitang masaligon ug dili mubiya kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Nga unta, mabayaw na sa altar si Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, kansang kinabuhi, nahalad sa mga kabus ug masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makadawat na sa ganti sa pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Wala kami kapainan gawas kanimo o Dios. Dungga mo mga pag-ampo, gamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa kamaha magagagahom sa tanan. Dawaton kita sa iyong mga sakripisyo, bisan sa iyong mga kamot, alam sa pagdaya ng pagdaya sa kanalan, alam sa atong kapuslanan sa tibok niya sa Santos.
Ginoo ang maluluyo ng hipit nga sakripisyo ni Yesu Kristo, may naghimo ka namong katawhan sa Dios. Dahil sa imong gugma, ihata ang kalina o kahiusa, ngani sa imong simbahan. Kani ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos, tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Yesu Kristo among Ginoo. Kaysa tungod kay ginaluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya. Gikas kamatayo nga dayon. O siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doon silang way hunong nga pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa para mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyang pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa kalis. Salamat ng pag-usabog midayeg. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniro paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na. Ano paghandong sa kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan, ning pahans kinabuhi kalis kalawasan. Ipasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip. Nga ngayon mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoong simbahan sa tibok kalibutan, maghingpit kami sa gugma,
uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinulong sa mga igsuong nga matay, malaom nga banhaw sila tanang nga matay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygo na mo kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyang magagagahong amahan, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayo sa nang kasamok. Sa nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Sa Kristo ng ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kanunay manaa kaninyo. Pakita ito panag-inig sunay.
sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan bulhang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaaling nga gahom sa imong gugma. Tultulig agaka nga mo ang mga panginingkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang mga muyo na among gihalad alang sa masakiton. Hinauto nga nag-antos tungo sa sakit o balatian. Magkaamong gipili siya aron mahimong santos. Ngayong kasakit ni usa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Yung gipangayo, banagi sa mga Hesus Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat sa atong mga sponsors and donors sa Badlawi Pastong Choir, ang Sons of Mary. No? Atong Pilgrims, the Handmaid of the Lord, Crusaders of the Holy Face of Jesus, the Cathedral Chapter. Atong offers, Joy Catalia and Stella Nakwa. Daghang salamat ninyong tanan. Ang Ginoo man kaninyo. Manalangin ng Diyos magagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Oy, Bral, asa man Sis. kagikan? Gikan ko ni Simba, sister. Unya, Yeah. asa man kakaroon pa doong? Hapit man gyud ko sa gikan ko musimba, sister. Hapit gyud ko sa prayer room. Mao gini akong naandan nga gikan ko musimba, hapit ko sa Adoration Chapel. Unya, kayo na human naman ka dito og kumpisal, Brad. Unya, kuan na sad ka, nag-attend na gyud ka sa whole mass. Mo, adto pa gyud ka sa Adoration Chapel, Adoration sister. Nakabantay man ko nimo, sister, nga nakita ko nimo sa Blessed Sacrament. Gaon sa man ka dito? Ako, Brad, Ga-adoras ka dito, sister? wala. Nayusad ko, Brad, nga kung mahuman ako pangumpisal, adto ko maghalad sa akong mga penitential rites sa
nga ihatag sa ako asa maong pari kung paghuman ako kumpisal. So, pero usahay maglibog sad ko Brad kay ang uban kay dali ra baya ko kaayo mahuman. Iguragi ko mora gid ako ang pray ang unsay ihatag sa pari. Pero ang uban tagdugay jud kaayo mahuman. Unsa man kahinsakto nga ngano dugay man gyud na sila ang uban diha adore sa maong adoration Blessed Sacrament. So kay maglibog man ko Brad naaman si Monsignor siguro ato lang siyang pangutanon kung unsa gyud ang insakto. Sa misa, wala naman dihang lawas sa dugo ni Kristo. Din atong gisimbag atong ikalawat, di ba? Nasong kasing-kasing na siya. Nya, iba, iguman to sa misa, no? Balik sa likuran na nato. And we start adoring Him in our hearts, no? Talking to Him. Kung inyo na itong gibuhat ba, di ba? Pero ang simbahan, naghatag ito dahil kahigayunan, di ba? Nga, ato pag yung mapalambo yun, ang presensya, no? Ang grasya gikan sa presensya sa lawas o dugo ni Kristo kasi Kristo magina siya. Unang sukat pa sa karang panahon, sa hantog karon, nausog ginang gitawag itong adoration, no? The Blessed Sacrament. Diin, kasamisa ato sa gikaon, dito ato asiyang giyukbuan o gisimba. Pumpa sa tos to Papa Pope John Paul ba? Ang katuyuan mao kini. Kay ang misa, mama naman ka. Pero kung naana ang Blessed Sacrament sa atong prayer room, for example, any time of the day, you could always be in the company of the Lord. Munang unang tuyo na nga ang proseso sa Ginoo nga ikahugoy ka nato, communion with us, nagauban ka nato. Haron nga unsay buhaton na diha ato sa masimba, ato sa mga istorya, ato sa paminaw, ato sa pangaipasaylo, ato sa pasalamatan. We can do. Mo nagitugtog naaman siya gyud kana gyud lawas dugo ni Kristo. Jesus magina diha. So He's there. We are in a company. Muna anong panahon na Posto Papa, we're in communion with the Lord anytime we want. We could be just with Him. So in the company of the Lord, mauna doon kay gayunan yun to have an intimate talk with Him, eye to eye. Pero gawas pag yun ni Ana, yung sa Papa, kanang Blessed Sacrament, kanang Blessed Sacrament, that is the treasure of the church. Tuburang ka na sa power o treasure sa simbahan. No? Kadiha, muanha kadiha, madawat mo ang grasya o kina-experience sa ginis tarang mga santos yun, sa Blessed Sacrament. Diha, madraw nimo ang strength, ang guidance, no? Ang compassion, ang anything nga diin diha ka muana kaniya tagaan sa Ginoo sa power o grasya nga magamit nimo pagpadayon ka diha sa imong pagpuyo og Kristohanong kinabuhi. So usa ni siya ka ato ang communion with Christ ana usa ka treasure of the church. Nga di anatan mo draw og power mo tawag powerhouse ni sa atong simbahan. O tigol ka, kinabuhis mga santos, mao gini ila, no? Si Santa Faustina diha sa kadungog sa Blessed Sacrament sa bukasyon sa Ginoo. Si Fulton Sin, ana siya mag-andam, mulingkod sa tubang sa Santisimo Sacramento sa altar, mamino sa Ginoo sa isulti diha kaniya. No? Ang si Mother Teresa of Calcutta, wa gyud ana siya human niya anak kita siya igong kusog og grasya nga siya makalakutay bisa pa. It is so beautiful nga naa nato na treasure tana nag-bless gina sa atong simbahan all the time. Bitang wa jud nga kada obispo, especially itong obispo si Cardinal Rosales, si Cardinal Vidal, ningon siya, Father, kinahanglan yun. Kalimti ang tanan, nung ka ayo kalimti yun ang holy hour. Indot kayo. Kaya ba siya, ato mo siyang masimba ba? Sa benediction, gi-expose na.
Nana diha ang grasya. Pagsimba na, ato gyapon sa isimba gini lawas ni Kristo sa prosesyon sa Corpus Christi. Ato na sige simba. Adoration gyapon na siya. Naa nang gitawag holy hour nato. Pero ang kinindot, naa na siya ng kwartuha, as long as that it is open, you can have all your time you want to. Sultian ka, umusud ka diha with faith in your heart. You will go out, magawas ka, na puno jud ka sa panalangin sa Dios. I hope you would visit Him there. Amen.